Thank you for staying with us. Now let's have a brief review of what we have just discussed some moments ago. Now, we started with God is love, ang Diyos gugma. Ug siya ang tuburan sa gugma. Man was created by God in His own image and likeness. Ang tao gimugna sa Diyos, liwat siya sa Diyos. If God is love, we can always conclude naturally, ang man should also be love. Because he is like a manifestation of God because of his being in the image and likeness of God. No? Pero kay binuhat malamang ang tao, no? Kinahanglan kanunay gid siya nga in contact with God so that he may continue to love and may authentically love. Sayod kita nga ang tao human siya mabuhat sa Dios, nahug siya sa sala. Muna nga doon na siya kalisdanan sa paghigugma, sumala sa authentic nga gugma sa Dios. Munang giluwas kita ni Kristo ug tukod ni Kristo ang mga sakramento, isip ato ang contact with God, no? Other than prayer. But the sacraments are the privilege, mga agianan sa grasya sa Dios aron kita magpabilin diya sa gugma sa Dios, magpabilin kita nga maghigugma sumala sa paghigugma sa Dios. Tungod sa atong human frailties, sa atong mga kahuyangan, doon natin mga kasaypanan diya sa paghigugma. Doon na gani mga instances nga nagtuota nga naghigugma kita apan dili day na tinuod nga gugma. Kana itong may bawaan kung ang ato ang pagpadayag sa itong gugma ngadto sa uban, sukwahi sa plano sa Ginoo, sukwahi sa sugo sa Dios. Ug atong naisgutan gani kanana ang premarital sex. Mga tao nga wa pa gani maminyo engaged also already in premarital sex, which is sinful kay dili man na maoy subay sa plano sa Ginoo alang sa tao. Ubusa ka na premarital sex, dili ka na siya expression of love. It is merely an expression of lust. No? Ang kanasang sa ato, busa, importante kaayo nga we follow the commandments of God so that we can continue to love. What about those katong mga nangaminyo nga itong isgutan kaganiha? Importante sa mga nangaminyo nga kanunay sila nga anaa in communion with God, again, in the sacraments, so that authentic ang ilahang paghinigugmaay. Atong nahisgutan gani nga maayo gayod nga dili sila mupalta sa Sunday Mass. Ug nga kanunay sila nga mangumpisal, siguro at least once a month, aron sila kanunay nga naa sa gugma sa Dios, kanunay sila nga mahigugma, sumala sa paghigugma sa Dios. Ug nga tingali makaingon ta nga musugod na gani sila tapol sa pagsimba o sa pagpangumpisal, pananglit, siguro naa sa depekto na silang panaghinigugmaay. Di gyud na siya mo last long or di gyud na siya magpabilin nga authentic love. It will turn out to be a selfish manifestation, no? So importante kaayo na naa ang to love according to the will of God. Mo magani nga ningon si Saint Thomas nga to love is to will for the good of the other. Unsa na to pagkibaw unsay maayo sa isig katawo? Mahibaw-an nato unsay maayo sa isig katawo kung unsay gusto sa Dios alang sa isig katawo. Because only God knows what is best for the other. And God manifests what is best for the other through the commandments. Now, how do we express our love for the other? No? Siguro, first and foremost, good. No? When we love somebody, we only wish what is best, what is good for that other. And what is the best for man, if not God? Matupaganin ni San Agustin,
You have made us for yourself, O God, and our hearts will continue to be restless until they come to rest in you. So the deepest human longing and the only fulfillment of man is to be united with God. So kung kita tinuod na higugma sa tao, di gyud ta magpuyo until kanana ang atong gihigugma mahiusa sa Dios. No? Would be in constant communion with God. That we don't distract that person sa iyahang pakighiusa sa Dios. We encourage that person to pray. We encourage that person to go to Mass. We encourage that person to go to communion, for example. No? Aron siya maduol sa Ginoo. And that is how we can express our love for the others. Dili na mao ang kanang Domingo, mag-outing ta. Wala tay panahon sa Ginoo. That is not love. But when we love, dili ta mo mahimong sagabal sa pagpaduol sa tao ngadto sa Dios. Ug ang atong nahigugma layo pa sa Dios, then we help that person discover God. Perhaps little by little through our words, through our actions, so that mahigugma siya sa Dios, maduol siya sa Dios, mag-converted siya ngadto sa Dios, and matagamtam niya ang grasya sa Dios nga mogi fulfillment of our being. Ung ato nang sumadahon ug tinuod kita nga nahigugma, gusto ta nga masantos ang atong gihigugma. Pero unsa ang pagkasantos sa atong gihigugma kung kita mismo sad layo sa Dios, kung kita sad wala masantos? So, part of the obligation sa ato ang paghigugma is also to strive kita mismo nga kita magbalaan sa atong kaugalingon, nga kita magsantos sa atong kaugalingon pinagi sa grasya sa Dios. No? It's an obligation for us. Kay kining tanan natong paghigugma kinahanglan magganoy nato ngadto sa Dios nga mao ramang ang gugma ug tuburan sa gugma. Hatag kita karon og kanang panig-ingnan. Ningon si St. John sa iyahang letter, this is what love is. That Christ died for us. We also should be willing to die for our brothers and sisters. Giyon sa kita paghigugma sa Ginoo, iyang gihatag ang iyang kinabuhi alang kanato. Ug kita kinahanglan andam usab mohatag sa atong kinabuhi alang sa uban. Love entails gyud kanang sacrifices. Love should do away with what is selfish in us. Let's take, for example, the friendship between Blessed Pedro Calungsod and Blessed Diego Luis de San Vitores. Si Blessed Diego Luis de San Vitores was the rector of the Mariana Mission. Unya, usa sa niabag sa maong Mariana Mission, mao si Blessed Pedro Calungsod. No? Blessed Pedro learned a lot from Blessed Diego Luis de San Vitores as his mentor. Unya, minod ka ilang tandem ba nga while the priest was forming Blessed Pedro spiritually, no? Blessed Pedro was at the same time the inspiration of Blessed Diego Luis de San Vitores. Diya na sa ilang kamatayon, no? Ang unang gipatay si Blessed Pedro. Blessed Pedro could have escaped and leave San Vitores behind in order to save his life. Pero wa siya mobiya. Pabilin gyud siya tupad sa pari kay iyang gihigugma, no? Unya sa dihang gipatay siya matud pa sa mga ni komentaryo diha nakakita nga pagkamatngon ni Father San Victorious nga gipatay si Pedro, he gained more courage to face also his own martyrdom. No? Kita kani mga give and take ba? San Victorious trained Blessed Pedro spiritually so that Blessed Pedro was so much in union with Christ
And because of this power of the presence of Christ in Blessed Pedro, he had this fortitude to stand for his faith and not to leave the priest behind or alone as they were being attacked by the assassins. In the same way, Blessed Pedro was giving inspiration to the priest, to Blessed Diego, because he stood for his faith and he remained beside the priest. And so they were complementing each other, they were supporting each other, that they were able to stand for their faith and face their violent death. That is Christ functioning there. That is Christ loving there. That's where love can bring us to, dying for our friends. That brings us back to what Christ himself said. He died for us. And also the expression of the love of the Father. God so loved the world that he gave his only Son. We are willing to sacrifice for the loved one. And we grow in that love whenever we are willing and do make sacrifices for that love. We shall continue more on this after this break.